teacher there. Hello mga bata! Magtuon ta karon sa litrang M. Yang tingog Litrang M. Yang tingog Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa litrang M. Magnet, mangga, mapa, mama, merkado. Karon mga bata, ilha ang mga hulagway nga nagsugod sa tingog nga lingini ang imong tubag. Sunod, ilha ang ngalan sa mga hulagway ug ikahon ang adunay tingog nga Karon mga bata, butagi og check ang mga tingog nga nagsugod sa og X ang wala nagsugod sa Sunod mga bata, ilha ang kada hulagway. Pangitaa ang tingog naaba sa una o sa ulahi. Ito man ang lingin sa imong tubag. Karon, atong isumpay ang mga linya para makasulat og litrang M. Ipadayon ang pagsulat sa litrang M sa bakanting linya. Daghang salamat! Bye-bye!